Pipila ka mga gambalay sa gobyerno ang nadanyos ato sa sunod-sunod nga pagtayog sa magnitude 4.6 ug 4.9 nga linog sa Lanao del Sur niadtong weekend. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Naguba ang atubangan nga bahin ni ining fire station. Buak nga samin ug buak nga dingding sa usa ka moske. Pipila lamang kini sa gibiling danyos sa linog nga mitayog sa lungsod sa Lanao del Sur niadtong adlawng Sabado ug Domingo. Sa advisory nga gipagula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, CONFIVOX, Marso 6 gitayog kini og magnitude 4.6 ug nasundan og magnitude 4.9 pagka Marso 8. Nung March 6, yun yung una, pero it's 4.6 lang. Tapos sumunod yung nung March 8 yung around 12:53 EM, meaning mas malakas 4.9. Yung magnitude 4.9 na yun yung nag-cause ng damages to some structures, particularly government and residential houses. Sa inisyal nga tala sa PDRRMO Lanao del Sur, dili moubos sa 20 ka mga gambalay sa gobyerno ang apektado sa maong linog. Lakip ang Rural Health Center, Tourism Office, hasta sab ang ilang munisipyo ang adunay danyos. Hinuon na undang na ang mga aftershock kagahapong adlaw. Apan nagpahimangno gihapon sila sa mga residente nga mag-igmat og dili kalimtan ang duck, cover and hold kung mubalik man ang pagtayog sa ilang munisipyo. So far, wala pa namang as in building or structure na totally bumagsak talaga. We are fortunate kasi wala tayong fatality na na-record. Only two minor injuries during the earthquake. Padayon ang damage assessment nga ginahimo sa PDRRMO Lanao del Sur aron masuta ang kinatibuk-ang danyos sa maong linog. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.